Kumusta na ka? Ako, naghandom gihapon kanimo. Padayon gihapong naglaom nga mahibalik ang atong kagahapon. Kagahapon nga puno sa kasubo ug panaghigugmaay. Kagahapon nga di na pwede balikon kay napuno sa pagmahay. Apan usahay, nindot nga balik-balikan ang akong kagahapon nga kauban ka. Ambot og ngano, sa pipila kay gayon ko nimo napasakitan, ikaw gihapon ang gusto nako nga makauban. Walay susama ang kalipay nga akong mabati, sa higayon nga akong mahinumduman ang atong naagian. Ang mga panumduman sa baybayon nga kauban ka, ang pagdait sa higayon nga magkuyog ta, ang mga agik-ik nimo daw susama sa usa ka sunata, ug ang bugkos nga kalipay sa higayon nga mga ngabil nimo akong masinati. Dagan gihapon kog mga pangutana nga wala pa natubag. Ang mga ngano nga hangtod karon nagbabilin sa akong alimpatakan. Nganong kalit kang mibiya? Nganong malipayon ka nga kauban siya? Nganong kidugmok mo ang kasing-kasing ko nga dugay ng samdan? Nganong waka nagpasidaan nga imo ra di ay kong biyaan? Nganong kuwang ko para kanimo? Nganong di nimo matubag ang akong mga ngano? Matod nila ang kapalaran kusog kaayo magduwa-duwa. Adunay mga tao nga igora niyang ipahimamat. Ikadugayan, ang gigugma ko ikaw, mahulipan na di ay sa salamat. Dayon lakaw para ipadayon ang pagpanaw. Natingala ko kung anong nahimo kitang usa sa mga biktima sa pasiaw sa gugma. Putli manuta kinigibati nato sa usag-usa. Ay sayop, ako raman di ay ang nahigugma. Pero kung gitagaan lang unta kag igong panahon nga kauban mo ako, siguro wala ko karoy mga ngano. Unsa kaha kung gipugos nimong nga ako ang ipitik sa imong dughan. Unsa kaha kung imo kong gitugutan nga magpaabot sa dalan kung diin imo kong gibiyaan. Bahalag dugay, di ka makadungog nako nga magmahay. Siguro kapuyan ug tugutan na kita sa kapalaran nga gawas nung higugmaon ang usag-usa. Siguro nagmalipayon na kitang duha. Siguro natuman ang mga pangandoy ug panumpa. Siguro wala na ko'y karoy mga unsa kaha. Siguro ug ngano. Hantod sa kagahapon na lang ba adunay ikaw ug ako? Hangtod sa pamasin na lang ba nga ako ang pilion mo? Hangtod kanus ako magpaabot sa dalan kung diin ko nimo gibiyaan. Hangtod sa paghandom na lang ba sa baybayon kung diin ako nakadungog sa unang higayon ang pagbatpat mo sa mga pulong. Kumusta na ka?